kalibutan ug tungod niya na iyang gihatag ang iyang buktong anak. Ipagkatao aron si bisan kinsa nga motuo kaniya dili nga malaglag apan makadawat sa kinabuhing dayon. Only Jesus Christ igaligson. Pinagi ni Jesus Christ igaligson. Ako ug ikaw magangkon kita sa ginatawag nga kinabuhing dayon. That whosoever believeth in Him should not perish but have eternal life. Ang eternal life igaligson dili na ginatawag nga pabayran sa imuha. Wala na pabayari sa Dios igaligson. Free lang ginagayang gihatag igaligson. Apan may usa ka kondisyon igala. Amo niya ang ginatawag nga ang pagtuo o ang pagdawat diya sa atong Ginoong Jesucristo. Kaya mayroon siya igaligson, wala siya mari diri para sa mga matarong, apan niyari sa diri sa kalibutan para sa pagluwas sa nangawala. Igaligson, ako ug ikaw, giluwas kita sa Ginoo. Pinagi sa iyang pagantos niya sa krus sa Kalbaryo, kita nakangkon sa ginatawag nga kaluwasan. Dili pinagi sa atong mayong buhat, na kita mohimo kitag maayo, para nga kita maluwas kita gikan sa impierno. Kung dili igaligson, nakabuhat kitag maayo nga mga butang, nakatabang kita sa itong mga kigsunan sa ginatawag na atong mga relative sa kinabuhi o sa itong mga higala. Nakatabang kita, may kaluwi kita, pero igaligson, dili na mao hinungdan nga kita makadto sa langit. Ang hinungdan igaligson na makadto ta sa langit, ang ato lang yung pagtuod ni Ginoong Jesucristo, ang pagdawat siya na bilang personal nga manluluwas sa atong akalag. Na inikabot sa atong kamatayon, dili na ta pagahukman sa krus sa ginatawag na nagilahag mga kalayo sa impierno.